Halo. Terus kamera kanindot. No? Hala. Ilawan na. Baba ni, naman ang baba. Sup-sup na og kuan. Kana na kay samad, pilit na samad kani. Swaki. Ah. Na. Napika. Umay pero basta dito ko ning unod. Di kantigo, madlok ma. Oy. Hi guys, magkuan mi karon magdapaw-dapaw kay arang nasa. Anda, kaya lang magdapaw-dapaw. Mura jag kanang tudom kanang si Orchin pero kabuton siya. Di para tudom nga kanang nara sa surface sa kuan bundon. Awa. Ya man yang mentalon kay Tidi. ato mi mamahaw. Kani luto nagkan mang sudlanan na suka. Siyempre, Tubig, platito o baso. Sudlan na lami amang nay suka. suka. Da. Oh, may suka Sugar? mga janod suka Uy, sa silingan. uy. Ngita. Nga jo mig kuan diri. Suka. Ajo. Ay mama nimo? Dili mo ngayog suka gamay. Di sili. Bye, salamat. Ta. Daghan? Yeah. Ay, arang unasa. Satan, dalawa. Lala. Ting ting ting. Ting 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 ting. Ano mo Nasa? sili? Nagsilip eh. Ayun na. Ay guys, ningan yung pagkuha o ka ng dapaw-dapaw Nandiyawa man da. It's a pe. na makita mo yan nga nabunbun dyan na iba to nga tapo. Kasi nga yung kabot, dili tapit. Yun yung tusukon kung asa dapit ang humbog nga part. Kaya na diha, kintahi diri, kaya na agahi. Napasabutan na, na diri sa humbog nga part. So ito na ito, nabag yun. Halala, padung na tao. Daasa man na. Cha prank. Lam, magsuwaki kuno ta dito ta basin daig na dito. Ano try na ito yung nakabay suot. Kaya may usahay ko nga wa. Love, uwan na. Uy. Love. Hi guys. Hello. Ning uli pa si Rumer kay nagkuha og pajong kay ning uwan. Nakalimot migdag pajong. Nagplano mi na magdamig pajong jawa man daay. Kalitan. Sa manguha ta. Hindi man kantigo si Rumer makuha ako kantigo ko. Tada. Oh. Ay, naku. Oh. Oh, I try. Kung nabagjud. Pero wala ko nakuha. Unsa ni pagkaon na mo ron na wa man ni makuha. Guys, I found two. Oh yes. Nawa. Nakakuha ko diri. So naarjay si just mga bato-bato. Kaso na bahag-bahag. Nasi dya diri. I think so. Oh.
Gamay. Yeah, nakakuha ko. Nakuha na ho gamay diri, pero nakakuha ko og duha sa diri. Hello guys. Yan na ro. He's Sophie. Hey guys, naano si Janak. Oo. Damig padjong kay. Sabi ko imong gida si Sugar Tooth. Nagdaha ko padjong hindi uli kay ning uwan magod ja. Pagbalik ko na iwan. Kailangan dyan makakuha og sudan kay. Pawami pawaw. Ja, among sudan kay pakaano sa wiro. Sudan ja. No ni kamot pay makuha na sud. Na. Pero na mantay nakuha duha o fights na ni. Kamadre sud. Okay. Nara guys. Amila na nam sa niya magtapog bato. Diyan ay bunbun tining side. Nanay suda ko sa powder tayo. So gamay lang siya pero matay lang nun sa pagkuha na patungkan ka ani mo hubang ni mo o sa kadabit tungkan walang hindi na yung punit ani ato ni balik kay gamay pa kita taglain kuha na puta gamay yaman balik kay gamay nakuha si girlita nawa ambe nakuha mo be kuha Lala, nanatay sudaan. mahaw ano pa yung nakuha gagmaya Gagmay. ano pa yung nakuha Sa diri lab. be kamabas girlita be Siyempre ako ginakakuha. pagkita so ang ganyan ako Nay, ito nay, tira, pili sige nga. tanong ka ganyan niya ang sa pagkuha Pili nga. Sa una pa kudo kan kudo. ako man be ko lagi awan niyo guys Nao. munlok na ron ka Na nabuang na, nag-ingay nga na naman yung noon. Oh my god, napatay. baka man i-unlock pa guys mura mo siya murag linta diri sa dagat kari baba ni naman baba sup-sup na og kuan kana na kay samad pilit na samad kani ja na yung baba Matchay lagi na chay na ami diri sa eh dagat chay. ha Dito galiro aman tulag. Na nagagawa naman ka na. no tayo pasagdan Okay, magdasi dyan sa oil. apa ay suwaki suwaki lab suwaki no pero gamay pa rin siya pero pasig dako ni unod kay murag bonon mo sa gabi ito ni sud na nan nakuha ni girlita gagmadja dagan na dami nakuha kay gagmadja ang puro ta sila nagana ilang kuha ang veterano kami ba Dahil nga magpa-tutorial ka. oo okay tama man ta ang nakuha napikas man hello taas kamera kanindot Hala. Ilawan na. guys man siya Lagi wide lagi no. gamay laman siya pero total na bungkag na matong tanan kung na siya sugod muna sugod niya na mura siya mga tinai Na yung gamadyo. na yung buhaton yan aras dagat Na yung napa oh. tanaw na ba sugod na sa kutubahinlo man siya isud Nara sa guys. gamaya man o Oh, isud ito si Jang kuanon guys ha. Bukon ha. Oy. Ay buak man diretso guys. Tanawa dai oh.
Apa oh? Homo kayo oh. Oh, no, baby pa oh. Way unod. Mga unod. Uy. Mana sila? Napay nakuha ni Galita na buak. Na. Ato tanawon yung sud. Kay dako naman si Jabos na ni sud. Imo magising-singan may la. Nasa unod. Ato na yan na para mahinlo. Nakanayilo mo na. Ano yung unod? Yung salab. Mana dyan sud. Kanayilo. Mana siya. Nakuha rin mo na yung bunbun. Kana. Hiloan. Naon ras kamot. Diya tuslog suka. Kung naamoy suka. Alami Dagway base. Nakakaon. Labi Poy po. Machay! Ngabot na mo. Among master. Ngabot na mong import. Kay kani harami diri wa mo kuha daghan kay may kadyo ka mao. Dito ra mo kuan. Imong pag-asa nga makapamahaw si Ivy. Inahari ng dagat. Hari ng dapaw-dapaw. Giyaw-yaw. Pa guys, naku alamian kanon aw. Lami Itong kagali na sagaan. Ang salab-alab. Kan na matong pamahaw. Guys, umang sa dagat. Hermit crab. Lawa tayo Matakpon. Plug. Na siya sticky. Sa iyang bagaw, humok. Ano yung mga dagat? So, balik. Ayo guys, daghan diri, dapit. Oh my God, Kaya ito na ano ni. Napikas. Oh my God, napikas. Napikas. Daghan diri dapit. Sa among primerong gituan. Gamad dara, way kadyo mga bahay. Ang suod, ang mga bahay way suod. Atong sudlanan kalab. Pero ang langit Gungi. Oh my God! sugar ang uwan. Ang atong kuan ba? Unsa man? Grabing uwan na eh. Tawang uwan lab. Yawa, linya-linya. Oh my God, arawan na. Uy! Okay, play. Guys, among tisingan ng suwaki, ang dagang pagsuod, natapok pagsuod.